I love you all. Mwah. Hello mga cute. Good morning. Ayong buntag sa tibuok kalibutan, no? Anak buntag, sugamak buntag niyo mga cute. Buntag pa sa'yo. Pura bagdahin natin ang daan. So, walang yapon mga cute. Walang yapon uyab. Kadadlaw na diba? Sa, naagum yung mga uyab diha mga cute. Tapos, naatood tayo bunalan eh. Magnapoy pulos. Maayaw ka kung putlon lang niya pagkaman tagod-taguro di pagkaon ng spato di impas tanan. Ayoko. Ayoko. Wow, kay pulos ni. Naam na may mga hinigugma di ay. Wa kita ni. Pait gin bitaw butik mo kita glarawan bitaw agad. Di ba, di kita kauyab ani. Saon naman ang hinaganan eh. Problema ko ani mo anak kung akong problema ba. Wa kita ko hinigugma. Okay. Nya. Maura to mga cute no. Ingat kayo dyan palagi. Ay mo kalimot subscribe sa itong munting channel. Road King TV. I love you all. Nice.